Nagpahigayon sa kilos protestang nagkadang progresibong grupo sa Davao City aron suportaan ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Tungod matod pa kini sa daghang mga rason nga gihuptan. Matod ni Kobe Jan Kanda sa Kabataan Southern Mindanao nga rin basihan ang impeachment sa Vice Presidente. Busa mas maayo matod pa nga kini suportaan. May basihan talaga kung bakit siya impeach. Actually nga, Philippine record na yan. Twice impeached na Vice President si Sara Duterte. At syempre, ang pagtingin natin yung sa second yan na impeachment na complaint ay mas may bigat dahil meron na itong apat na basihan. Lakip sa gibasihan sa grupo, ang matod pa, wala matarong nga paghupot sa confidential fund ug mga dili mapasabot nga pondo diya sa bangko. Nasiran nga mga aktibidad gisuportahan sa bagong alyansang Makabayan, Anak Bayan SMR, Alliance of Concerned Teachers ug uban pang grupo. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Bien Nabalos Tatak, Armen.